Ay, kay na-shock pa mi ninyo. Happy birthday! Tinitas bukid ron. Basta mauna niya mong reunion ha, di na may mo appeal. Happy birthday! Oy, oy, manati ng kaon do, kay kanta ha. Happy birthday to you. Ano kanta? Happy birthday to you. Sayaw dayon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gahapon ra. Gahapon ra. Happy birthday to you. Gahapon ra. Happy birthday, happy birthday na Yemen. Blow, blow. Ah! Taligsik yo, taligsik. Galaway. Taligsik to, unsam to. Happy birthday, Galaway. Oh, mau di natap, mau natap. Mau natap, bro. Ano ba kanang ihigdi kuwang tabang na? Dahil lami la dagdag. Nato na lang sa first class kanang dagga pa kani. Utang. Oh, ganihan na limutaw na press, sabi na ko din na. Pero pa doon. Ano ba kung kalain ng kuwan? Mukha din. Ayaw dito, kakitaw dito. Eh, buwag daw na. Presto ni buwag ka. Way nakakita ni mo. Nalilipong. Ang anak ng asito, Ijay! Dili, dapit dong! Ayaw diha, ako daw ng si Ijay, si Imo. Si Ijay, dili. Chay. Ayaw, ipalayo si Ijay. Uy, pabalinan. Nagusam ka dia. Kuan. Ako na kung salain ng grupo ng kuwan. Oh. Usa lang magka kuan para naman pag driving. Wala. Lain na tubig sa babos. Pangaligaw na mo ba? Abas sabi? Antod baglaag. Module kaya po rin. Asa man din ang akapulpo na? Akapulpo tuloy. Layo, tulido. Ato yan ang adtoon. Oh, dia dapit. Tapos. Dali. Iya. Oh, kay diri sa tuan. Sana magkabok na lang papa. Di siya maligo kay nani ya. Ay pagbuot. Ay pagbuot kay nani. Iya. Makayayay ka, makayayay. Bukwan no. Ay, magsaba. Kaya, buhay ako. Hoy.
Oy. Oy, wajay nagpansin pa. Invite man to si Ronald dito sila hang kuan. Acapulco. Yan na lang ko ng discount. Discount ko. Asa? Ronald good. Tagiya na Acapulco. Border ng mama diyang tag border kuan good. Tagiya sa Acapulco. Naka-discount kami sa mixer. Oh, nakoy kuan niya, call card. Ay, kailan na eh. Ina anak kong nanay. Nakita naman na ninyo good. Nanay. Ani. Ay, kailan? Mo na first borders na mo nga ni back out diha. Owner, good siya? Owner, architect, designer, unsa pa na siya diha? Kada pa nga tanon. Ang chef nila kay Bana sa ko ang kauban. Ay, sus magdaghan kay itang discount dito ron. Wanto ta. Magto lagi mixer. Pero bilin siya kuba. Ha? Init lang daw kayo dito. Bilin na siya. Oh, init dito kay sa kuan man. Init dito oy tulido, init dito dapita kung kuan. Kuan bago gasoft opening na sila atong Mira. Yamar, sa may trope. Sa may trope. Katong nilutaw. Come on. Katong isda mo kapay. Oh, itong na ay letter G ug letter C. Oh, ato premiuhan. Sabot ako daog. Okay, 1, 2, 3, go! Galakaw! Galakaw! Nilingo ko! Galakaw! Galakaw! Nilingo ko! May kapaw! Galakaw! Marutan! Kamu tolo! Yang magat pagungin kumar Lupit ni katali! Ano nilong ka na ko? Okay. Sige kamu dua. Kamu tak dua. Hindi kamu tolo! Ay, wag maru-maru. Bawa na ko na. Okay. 1, 2, 3, go! Murga ka, murga sa go! Baru. Murga sa plato. Ikaw murga, di ka marunong, garay. Gara. Hindi nga marunong, gara. Oh, Lionel, imo na sa tayo TikTok. Naong ni Ratrag. Oh, dahil lagi ganyan sungugan kay mo. Kaya Jumar, kaya TikTok. Pura magkanakipak. Hindi naman makita itong lupot nilabyo. Anaw na nilabyo. Pas mo tulo. Siya rumapas mo tulo. Mom na yo sa TikTok ko din na kayo mo kuan. Ako gigani pagyod. Wala siya pabitin sa mga viewers ba?
taon ni ka reunion ba mga ingon ani idara sayaw na TikTok. Sa mo sa bisita niya, ang tuhod na maglihok. Ato sa tina. Oy, Kriste. Ngano wa ka mo apil is turog ni batanon. Kay sinta na kahapit ha. Wanna be a snowman? Tiap-tiap ba na? Tiap gagis ka na. Ay, bato niya gipagita. Bato ka. Nitag lugod. Or para na po sa imong tanom. Sos, layo atong kubako. Sukita sa init ko eh. Stakan tali mo. Or wanna be a snowman? Oy, yung gakit-kit mo ng tibok. Kanots! Mga sambaan. Ang taga-karkaron sa man? Avocado daw. Wow, ha? Gabitay di ay. Te, gabitay di ay murag laggay. Avocado. Nakay avocado no te. Gay tabi. Ang Tagaliog unsa man? Rain na. Tawa. Atik na to eh. Nindutag tagayan Dako kayo. My goodness, walay straw. Walay straw. Daghan. Kargadong ni tuduan na kay o. Kapalit ni. Mas gakit-kit din sila carrots. Mga rabbit. Lionel, rabbit. Sus Maria Sep. Mag-drive mo ko shop. Okay, rari ko dari. Mag-drive mo ko, sorry lang kayo. Nawapaspas kayo ha? Yarok, uy. Mura mag-cook. Uy, makalipong biya naging mga yarok. Galagot na. Hadlok man ka. Uy, wag nga may baw. Uy, Di ba na driver? Isa pa. wag nga gibaw na ingon kaysa. Uy, mauro ni gamay ro ko di ay. Bitaw wala. Gamay kayo. Uy, papila butsok. Papila ri butsok. Nangita paglain. Papila ri. Papila sa. Dapat ay gadala mo. Tulo ka bukana. Ano, wala na. Ikaw, apil to na ikaw. Abi pa lang dili murga. Napa. Mura man bahal. Uy, may lebo ano gundo. Ayaw, wala ikuan ng usa. Ay, kadiyuta na nahurot sa.